Ang gigikanan sa baki. Niadtong unang panahon, adunay bata nga babaye nga gihinganlan og Baki. Si Baki maanyag apan maldita nga bata. Usa ka adlaw, si Baki ug iyang mga higala nagdula sa ilawom sa manggang kahoy. Niduol ang usa ka bulingit nga batang babaye. Baki nasuko sa bata ug iyang kining gitukmod. Natumba ang bata ug mihilak. Galit nga mikilat ang bata. Galit nga nahimo si Baki nga usa ka baki. Sukad ni adto, nahimo ng baki ang batang si Baki. We'll be right back.